Sa dili paablihan ang among panultihon, dawata ang pahimangno sa mga pulong. Kining giistorya, opinyon ug binuang ra sa komedyante. Dili kamatuoran, dili panugyan. Alang ra sa katawa, ayaw pagtuuhi. Pwede, pero dipindi. Ayra. Uri, karamihan na joke ni Carlo. Hello, may gabi. Kami di ay ang Pwede pero depende. Alright. Ganiha. Anong duwar man ta? Ganiha tulo may kabuk dire. Ang karon duha na lang. Unsa naman ito po? Anong podcasten ni? Ay, bitaw, Kwan. Ganiha ako to. Ay, so, second episode naman din eh. Ay, kung talik di ba? Okay na. Nagkaayos na kami. Kaya sa mi. One day, natin karon si Tan. Host siya dire. Kumusta man Tan? Ay, medyo traffic. Nagsakay ko kaning tawagan ni. Kaning bus nga libre gud. Grabe puno-puno. Wala mi ka concern mo ganyan kay nami lakaw pud ba? Sige raw, ay problema na. Ang surya. Isa kayo daw kay Michelle nga pag chat ako sa iya kay nakalakaw na tayo sa iya. Mga unsa raso siya naglakaw ganyan? Mga 5 na. Kapin. Puno kumusta ang labas? Unsa way ko nimo? Unsa may experience mo ko nimo? First time ba to Experience nimo? ako guot. First time to nimo? Dili sa labas katong dito? katong Marag City bus ba tawag ato katong dako nga bus. Ang labas kapila ako nakasakay. Pero kada siya katong murag sa airport no? Oh, ato. So man, mo the first time to nimo? Murag katong Korean nga, murag pang K-drama daw kang main character sa K-drama. Tawo na may tagina na tanang bus no? Ay gamay lang makasakay. Gamay niya. Wa pa jud ko kalingkod no kay prayo ang mga senior citizen nga prayo gyud mga senior citizen. Puyo na lang din na sila. No? Gani, mga tigulang naman na. Senior naman mo, na-accomplish naman ninyo ang kwan. Magkakasurvive na mo pila ka tuig. Nya mo kwan pa dyan mo. Chalang na, palag na po. Dili ni Charles. Normal na lang sa kuha. Sa una, kulba. Pero karon nabaguhan ko. Nabaguhan ko ba kay nababad kog maayo sa comedy ba? Ito. So, nakaroon nabaguhan ko. Kano sang last nimo nga gig dai? Ano sa ganito? December? Last year pa to no? Oh, December. November. Sa ano to sa Sa Durian? Kano sa gitong nagkwanta? Kano sa itong nag-alcoholics ta November to, di ba? Murag November to siya. Kay day before man natong alcoholics. November sa The Basement. Kami gapon ni Jom, sabay mi ato. Ha? Si pangalan na ni Aloha. Ang minumduman sa alcoholics. Callback na po alcoholics Abang minumduman ako tong mga choice sa kwan sa tubangan, sa venue. Grabe to. Ha? Ay, sorry. Tama na. Happy Women's Month. Kuan ka ng katong mga chicks dito kay katanawon ba kay sila sa kuan sa comedy. Lagi. Unya wala unsa man ginakuot man sila tong joke la allegedly. Pero bay na ko i-share bay katong Thursday sa Kadlawon. Malay lang ta ha. Thursday sa Kadlawon hapit ko na himong kwento bay. Ano naman? Ano man? Kay among nasakyan na Grab nakatulog ang driver. Nakatulog ang driver. Thursday sa Kadlawon. Asa di magikan? Gikan man may namin sa balay gidato niya kanang syempre kuan lagi kanang ipanggutom mi ba nang gawas mi. Kadlaw na mi nang gawas siguro mga 2 ana. Mga 1. Nang gawas mi akong partner. Kawan ako mga bata. Sabay mi niya. Di alam mi sa may Magallanes kanang dapit sa Kuya Ed na Barok yata pangalan na Barok. Coffee shop? Coffee shop siya niya. To 24 hours nangaon mi. Niya diretso na mig San Pedro. Niya mga 4 ato, mga 4 sa Kadlawon, nag-book nami og Grab pauli. Niya. To sakay nami. Pag diya pa lang pagkuan sa dapit sa may shrine nga sa may kanang Memorial Park. Napansin na nako ang driver kay medyo
murag halos mo bangga na gud mo dagan. Hunong pero dili ko wala na ko siya ginatan-aw kay basig murag awkward ako Kumpiyansa, tan-aw na ko siya ba. Okay. Ko basig ano lang basig kaning Introvert. ana lang ba. Nanay ni hunong nga truck sa kilid, so diretso lang. Diretso. Andun sa kanang sa may Center Island good. Kanang hapit na siya mo bangga, mana wala lang kung tan-aw bay pero nanggunit na kog mayo. Kay ako patay unsa kaya ni. Nya muli ko na pud siya na. Kas dito na ako napansin sa may ulas na kanang pasaka na gud sa mental yan na sa may bypass dapit pasulod na sa bypass hapit siya ni bangga sa katong taxi sa iyang unahan may gay naka-brake siya kuno sa man ni nakainom ba ni ana nasa kuna-una ba pero wala pa na ko siya gikumpronta kay ano man bata pa ang driver pod kanang murag siguro mga 20s ana so wala lang tanaw lang ako siya tingnan ko giabri niya ang kaning bintana mag ginhawa siya sa gawas ba diretso na padulong namin sa bypass niya kanang sa bypass kanang paliko na gud pamintal kanang nay murag traffic light hapit na pud siya ni bangga didto niunong siya niya liko pag abot dia sa may kanang dapit na kanto gud nila Mike sa Bakanaya nay naglingkod dito nga naglingkod nga dili ko sure kung naninda or unsa basta naglingkod to duha ka tao dito na siya nilaos bay. Yan na. Wala ko kagwanta tungod sa kukulba ba nilingi na ko siya nagtulog siya bay. Nag-ana na siya ana nag-drive ba. Lagi kulbaan na lagi na ako Kana ko. Bay nakatulog ka bay. Ana din siya pagmata niya. Pagmata niya gihana na niya gi-park niya sa kilid ako. Kuan sa relax ana ko siya. Ikaw ba nagkuan siya? Kaya man naratol ko pati akong partner ni kuan akong partner ba ni Alma siya. Kuya nabiya mi bata diri kuya ana. Ano kuya pud abi na ka burong dosa kuan. Sabay ang mga bata. Katawa pa siya kuya. Oo. Wala pa nagkatawa. Tawanan mo pud jagod. Sabay na mga bata niya. Ako kira ka ba siya katugon yung kay ko sir ganina pa ako wala lang tanim gikuha ang among gibuk kan gikuha na lang tanim mo siya sayang good sir ana tas oto anak ko nga asya nga mahapit daw mi og ka ng 7-Eleven so may 7-Eleven sa unahan so habang naga-drive siya padulong sa 7-Eleven kami sige istorya naman siya para hindi siya makatulog ba kay nagduka naman gyud siya gyud di na gyud kinakaya niya pag abot og 7-Eleven niya sa may Katalunan palit siya og ka ng mineral water tas nada siya baon niya kanang murag siya pre mapalit lang siya bay sa sa 7-Eleven nga murag gamay lang siya nga energy drink kanang murag ana lang gid siya nga bote ba nga mas lipovitan wala dili siya lipovitan mas siya mas 3 times ayang tama sa cobra murag ginana shabu na dito no murag nagshabo yang ginaw niya siya tubig niya nagpatod gyapon mi sa balay turgistorya na namo siya kay basig sabi pa na pero naghinay na siya hinay na yung padagan hinay uli sa balay mi ba inay lang pa uli baya ngay po siya pasaylo nagpasalamat po siya salamat kay sir nakauli ka to mo lang pangutan na ron ko nakauli ba gito siya ulba to bay kanang murag pag-ana good kanang katong time na hapit na gid mo bangga mura lagi kanang na remember na ko sa una nga gibunalan ko sa kong papa nanay mga inana nag-flashback nga ba nanay mga inana ba gago pero wala nag-slow mo ang imong kuan paspas ang pahitabo bay pero sa kung una-una kay marag hinay gani kayo inana siya ba kanang paspas sa gani pangitabo kanang marag ana lang Bling. pero sa kanang sa senaryo nga naka sa actual marag hinay lang kay ang marag nag-slow mo ba marag nag-slow mo tanan sa imong palibot ba marag nihunong gud ang oras kaya ay gago ang kwanto nag-slow mo ato ang utok atong driver nag-slow mo ngi uptake pud kay ang driver pag ana na ko sa iya ha kamata naman siya kaana siya kubay bay nakatulog ka bay ana din niyo murag nilikay gud tong duwa gud pero nakasulay mo ana ka ng murag confrontational mo ba pero ikaw murag okay ra man ka wala lang kay nasuko pagayo kanang kadabong murag na-atraso sa imo tas murag confrontational ka kanang murag nasuko jud ka kayo nga giyaw-yawan dili ko confrontational na tao ba dili po ko introvert mo ang kuan ko mahadlok or maulaw ko mo musturya sa tao. Ano ko kay mosig kuan ba napoy pinagdadaanan ba nya kung mopalag kay unsa man sir buhaton na kuan kung mopalag ni sa kuha. Mo to ako ging gibu at naglingi ra gyud kanang sugod wala gyud ko tanaw siya kay sig hunaw-naon niya ba nga bayot man siguro ni si magtan-aw. Yung tanaw ba wow
Wa na gyud ko kagwanta tungod sa akong kakulba na gyud ba. Dito sa Bakanaya. Pag ana ganyan pagliko abi na og kanang murag muhunong lang. Kusog man yang padagan pa ana. Pag Masigaw nila lang may. paglingi lagi na ako bay ako gago. Kubay ako bay nakatulog ka bay. Kulbaan na lagi kadluka hadlok ka siyang experience. Kanang akong nataranta akong partner pero may gani ano pud akong partner gud kanang marag empathetic ba kanang wala po. Bay gay akong una natawag bay. Bay nakatulog ka bay. Ay ako una na ano. Ginoo wala wala. Ay, Ginoo. Bay, Ginoo, ay bay. Bay ako una natawag. Wala man po din noon. Kanang gi-consider na lang po na ako ba nga kanang basig katugon lang yun siya kanang maula po ko nga munaog na lang mi bay kanang yana good kanang gipa ano lang ginamo nahangyo man siya nga agi og 7-Eleven mo to gi-strastorya na mo siya. So doon na extra charge. Nagbayad sila sa imo or Wala. discount pala discount. Wala po yung discount giano lang ginamo basta yatod lang po minya nga save sa wala tong alert na kayo siya. Ya ang kana pig sudlunon sa ang kanang ano kanang pasulod pigid sa mga kay gamay bigin dalan dra. Apa na yung mga gig truck dira sa na truck sulod piste kayo. Ako dapat ano lang kaning alalayan jud ba. So to mo kanang di man to first time po na itabo sa kwa near pero death nga experience. Near death wala. nakatry na kana. Near death? Kuan, hold up me. Hold up me sa Lanao. Sa Lanao. Sa mga taga Davao, di mo karelate ng hold up siguro. Ako na-hold up na ko ka isa. Pero dire. wala ko gigawsan og kaning ano. Wala ko gigawsan og kargada. Ako gawsan og unsa. Wala ko gigawsan og kargada. Kargada. Nakadagan man ko pag dilin siya ba. Di man to sa may puan good. Iga bay, padayon bay. Akuan kay sa Lanao mo ko dati. Dol mi sabay. Amo to aso to air basta mataanog to ilang ingon na to kay na kon mo ato no hospital kanang nagsakit ko ba nya dalon ko sa ospital nya gabi na kaayo nami again ambush area ba kay halos tanan nga lugar dira ambush area may naghunay kon ba nay nakaparada sa kuan nga motor ba nya naguban daw sila pahingi daw ng tulong nya akong uncle kay buutan mga tong uncle naog siya tapos gikuan ay giabrian niya naog siya tabang uta siya ba duol tong kuan tong nagubaan nagpanggap lang din sila nagubaan sila ba dos tutukan nagpo sila uncle 500 or buhay mo. 500 lagi pangayo. 500 po sila 500 lang. Gago gamaya ra. Di ka kusog 1,000 sir. Sir, dubliyon na lang ako bayad. Pamatchin mi niya kay para lang sa 500. Pero siguro pampalo up siguro to niya. Pero dili to among nakakatawanan na itabo ato kay material ganon tanan ko ni pero sige ako lang ikuan ni kwento lang na. Masunog na. Sige lang, okay lang. Sige. Kuan ka nang kuha na to mo to gitutukan niya wala may kwarta ang uncle ang multicab man to siya multicab yan nasa likod dong napasa-pasayro nga likod ba si mama na dito yan mo to siya gagunit og kwarta yan ang uncle masay kwarta yan gino dito sa likod kay na dito ang gagunit sa kwarta tas mo to nagato siya dito akong manghud gitutukag pusil ana tutukan nagpusil to ako may igagaw na dito akong mama kuha na niyang kwarta kay hatag niya ba yang ngit-ngit man to wala may suga hatag niyang kwarta punit siya sa iyang bulsa ana hatag na naghatag na niya itong 500 tapos mo to gipalarga paghatag sa kwarta tapos tingala mi nagsunod ba nagsunod sa mo gisundan gyapon mi gihatag na so nahatag na mo to na paspas kay ang uncle ipagabutan na murag nana may kanang detachment ko kanang murag checkpoint so wala na sila kalusot pagabutan mo sa may Cotabato sa Maguindanao pagabutan mo dito gi-check ni mama ang iyang kuan bulsa paglantaw niya wala na ko atong 500 100 ito yung nahatag sa 100 yung nahatag sa kuan nahatag sa dapper pero ang kuan day ato mo mo gani gayud kay kuan na 100 lang 100 lang ang nahatag na may balance 400. nakuha pa ang mga cellphone ato gipangkuha niya ang mga cellphone na to mga kuan ba mga dikipad pa lang god wala ko yung smartphone god hindi pa may ka-afford po nato ba pag hatag sa kuan cellphone ana pero kada pagkaugma kay kato sila mga addict gid sila pang follow up lang gid nila nya kato mga tawa tong lugar to silang barangay kay kaila man sa uncle nako nga taga Lanao po do murag connection mo god kana mga barangay dira kinahanglan mag-connect man gina dira mo to na dadakpan na pagkaugma nadakpan na mo sa tong nagkuha nag-hold up dakpan wala gi blatter gikuan lang yun istorya lang
Kuya lagi kayo lagi. Also man sabay ko na ni, amot lang kung napriso ba to ana, pero gihatag man gud pud ang kuan ng mga gamit, mga cellphone namo ana, kompleto. Ang sa kuha bay tanga lang nito nag-hold up sa kuha kay single nga motor man to sa kuha ako sa puan magud to. Dati nagpuyo man gyud ko sa Pag-ibig noon, namalin naman mi sa ano. Nya, syempre dito gyapon ko galaag sa Pag-ibig. Kay just katalunan nga Pag-ibig kay na dito ako mga barkada ba. Tig-ulian ko ana mga kadlawon na, mga alas 3, alas 2, sa alas 4 ana. One time ato ni uli ko nga alas daghan ko mga experience jud pag pauli na. Di na ko mabilang na. Isa-isa na ko kato na hold up ko. Alas 3. Pag-abot na ko diya, wala pa ko kaabot sa puan, napakos tunga-tunga, nagbaktas ko gikan ulas, dili pa na sirado ang ulas. Wala pa nagitrabaho dira. Baktas ko padulong sa ano sa puan. Tunga-tunga pa sa puan kanang Charles ba na Charlie kanang ice kwan, kanang murag ice factory dira sa may puan. Nay isa ka kanang kwan kanang single ba ni hunong sa tungod. Sa single bay, upat sila nagsakay sa single. gi hold up ko dira, gi pangayuan ko kaning ano kaning panggasolina daw padulong sa Kalinan. Ya tin hold up. Oh, siya kanang nakay ano dira kanang kwarta. Wala pa kanaog bay ni dagan ako. Ako lang magukot. Upat man sila nagsakay sa ano. Upat man sila nagsakay sa motor. Gidilinsyaan ko ba dagan ko pag-abot na ako sa kanto sa puan. Dagan mo og kailang driver sa motor. Ingon din ko nga gi-hold up ko dito. Kuan din sila kaning backup dayon. Ala tanan mga payong-payong ba ni sulong dito. Pag-abot ito wala na. Payong-payong. Mga payong-payong na motor wala nakaapas, nakasibat na. May kailado ka dito no. Oo. Isa pa na ako ka-experience dra. Katong time nga murag na paralyze niya akong murag Diri na lang. Thank you. guba naman niya akong tiil. Di na mo ko kadagan, di ko kaambak, di ko ka kungko. Ano na siyambot nga naunsa ni siya. Atong time na bago pa lang siya na balda. Kanang halos dili ko maglisod kog lakaw ba pero laagan gyapon ko ba. Adto gyapon kog kuan dito sa Pag-ibig. Paguli na ako kadlawon gyapon bay. Na di ako sa may ulas kay di na ako kaya mo baktas padulong puan so nagulat ko kaning jeep para masakay na lang ko padulong puan so nagulat ko paabot ko nya nay mga tindahan dire abri nga tindahan tas napoy mga uban kanang gamay lang gud na pasahero nga nagulat pud gamay lang gid mi didto kanang mingaw na kayong dalan ba kay siyempre alas 3 sa kadlawon tinga ko ang sa ulas sa Mercury Drugs pa na sa una tinga ko wala ko kabantay, nanagan na ang nanagan na tong mga pasahero ba nanagan. Nya ang katong mga tindira nga nasa gawas katong nasa tindahan, naglumbaan sulod. Ako na unsa man di man wala ko kabalo na unsa naratol sila ba. Pagtanaw nako sa unahan, nay lalaki bay nakahubo tanan, padulong sa mua ba. Nagdagan padulong sa mua. Gabi. Kadlawon oh. Nagdagan sa mua, hubo siya tanan. Ako naratol pug ko. Wala na gud ako na feel bay nga sakit akong tiil, murag adrenaline gid siguro ba. Dagan ko padulong sa ano bay, dagan ko padulong sa gasoline station. Nya ang dagan bigyan ako ang kuano kanang nanadri ang ano no duol na sa kuha. Ni dagan, naabsan pa ko niya. Kaya naabsan ko niya pagdagan ba. Karang murag dito na ko na-realize dili day ako yang tuyo. Ni dagan nang gid niya. Sa likod day ato sa likod day niya na po day silop nga nagukod. Okay. Ano dito marag buang ba nana. Niapil ka gukod niya. Daga ko pag-abot pagliko na ako sa gasoline station katawa tong mga gasoline boy ba. Kayo kay siyempre nagmurag ka gigukod og Titan ba. Dagan. Ako gago. Ana gutong kira ka sir ako kira man pero ang buang. Nawala na kuan gud kanang katulang na moment ba nawala ang kanang sakit gud sa untiil nakadagan ko. Adrenaline gud siguro to. Amo to. Na feel na nako siya ba and if na feel na ako balik ang sakit pag-abot na nako sa puan kay nakabaktas pa ko pa puan eh. Wala ko nagulat og jeep nagbaktas na lang ko pag-abot na og puan dito pa kanang murag hinahinig balik ang sakit ba. Kita di pero di mo nalata nga kuan nga. Dili okay naman siya pero dili ko kadagan, dili ko ka ambak, dili ko kadagan. Wala magisod gyud kog sakad. Galisod ka dali. Maglisod kog sakad di Suazo. Kanang lang inay lang. Makapungko ko kadali lang dili kayo kanang mo dai sige tindog no. Mo dai di ka tiguan no.
Siguro kag tindog dahil no kung kuan. Oo. Mas gana ka magtindog kaysa maglingkod. Mas ganaw ako magtindog kay marag kumbaga ma-feel na ko nga napakoy tiil ba. Kung maglingkod mangugo kay kana feel na ko lang marag amot nag-start lang ni siya sa ano ba sa kalintura. Kana naligo ko gulan niya pagkaugma kalintura ko. Pagkaayos akong kalintura, nainani na ang tiil. Di na ako kalakaw. Kasi taas kay nga hilanat. Taas-taas dito ka kalintura niya. Ang theory sa akong mama kay pag mag-electric fan ginapatungod na ko pirmi sa akong tiil ang electric fan ba. Ingana man ko magpa-electric fan sa tiil ako ipatungod dili sa akong lawas ba. So mga doktor dira nga gusto mag-guest Guys, explain ninyo kung sa to na ano. or bago lang mo na-graduate ana, ganyan yung praktisanan namin dire. Na may mga balatian tanan. Ada pa ko isa ka experience ba eh. Nataas na patay oras. Sige. Wala Dapat- problema. dapat ko isa ka experience. Muha mo ang kulang eh, wala may masturyahan. Naabot ka ba? Ito lang. Pagpauli gyapon ako kadlawon. Ah. Ano kay to kanang wala ko kabalo kay ngano niuli ko nga katugon ko ba o nya ang gisakyan ako nga motor kay bagong mata kay gipukaw na ko siya sa ano ba sa katong marag close cab niya ba so bago siyang mata so wala pa siya sa ulirat ba kanang marag alihungawan pa sakay ko ako sa bago lang ko ya bago man ko nagpuyo ato diya gyapon to sa puan so sakay ko niya nay ni apas nga pasahero ni sakay pod hubog so tulo me bagong mata katugon hubog Bug. pag-abot na mo sa ano ba Wala mo nag-joke. Wala ka-enter sa joke. Oh. Pwede kasi imong material. Pag-abot diya sa may ano ba sa may Rosalina, unahan sa Rosalina. Kana kung sa ano siya diya sa may sa Talusia, di ba na tulay dira? Ginabuhat pa ng tulay dira katong marag gi-renovate, usab pa siya ba? Kay di ba baba pa man to sa una karon gisaka na. Tong baba pa siya, hinaili na siya ayo katong nga time. Pag kuha na mo dira sa may tulay nay nidagan ni tabok bay nga wala mi kabalo unsa siya unsa tong nidagan murag tao nga walay murag itom lang siya ba nga nidagan Or apparition. kanang dagan kanang paspas kay kanang ana ba unya dito ko natingala kay abi na ko kanang guni-guni lang ako ba kay syempre bago kanang katugon ko abi ko ako lang nakita utro po day ang kwan ang bagong mata ug ang hubog kita mo sila unsa man to kaning unsa man nagalusinate lang tong hubog na nakita pud siya ako katugon ko nagalusinate lang pud ko or kato isa kay naalimungawan na nakita pud niya so tulo nakita inana gani dating ako pagka dili to hallucination kay tulo ko nakita dating ako pagkaugma ato no paglaag na pud nako balik siyempre magian man Ano gina ko sa may siya ulas to banda? dili sa may ano na sa may tawagan ni Rosalina kana pasulod dito dapat pasakay la Michael Kaya kung ulas to siya, o sa Libby Road ulas to siya, pwede to siya UFO eh. Ulas flying object. flying object ni dagan to bay wala siya nilupad ni dagan kanang ano ni tabok niya Rani na, URO. mo to na kumbaga ni hunong mi kadali ba ni hunong mi kadali ang driver kay kanang Driver, kita ba ng driver? kami kintulo ang driver na kanang na Bagong mata mo. anong na ano gud siya na alert ba sa to gago ako pod nawala akong katugon ako gago ang hubog pod nawasan wala lagi kayo pero dili kanang marag shadow lang yun siya ba yung tabok niya mo to pagkaugma pag balik na po na og laag sa pag-ibig pag agi na ko to pagkaugma nanay mga nagtapok dito nga marag nagampo No? kanang marag kanang ano na nila ba marag ampuan ang katong tulay ba kanang mga ano lang gud mga taga didto ra pud sa Libby Oh. karang marag nag-ano sila marag nag-prayer sila didto ko nagiday something diri kami ay ganun yung kadlawon gago unsa kaya to kun gid mi mo to isa sa kanang marag experience ako dagga ko experience yung kanang pauli gikan mula ag diya ayot ting kadlawon yun ba. Wala, di man gaya ko tinggawas og kadlawon yun. Basta alagan. Oh, bitaw nom? Tubod. Paroy. Sa may ligan man na banda, di ba? Del Norte naman na. Del Sur man na mo, Del Sur. So may Balabagan na mo. Layo-layo na po na sa Del Norte. Basta ang kuan lagi ka ng mo po nga kanang imo mga material no kay daghan mo kag material ba makakuan kag punchline kay. Grabe po siguro putugod po siguro kapos sa kalaagan po siguro. Dala yun tungod jud sa kalagan. Kanang ano ra pud ba kanang kanang Madungan ra po nimo no. Nindot nimo material
Oh, ay padulong buntag man. Init pa jud kay baktason ba yun ako. Okay, stress kay kana mga pang-orasa eh. Kay init kayo. Mabuti kadlaw basta kadlawon gyud daghan kay kanang mga mahitabo sa dalan. Free kayo mong may Wala ng mo kadlawon. gi-expect. Napa Anong nang padugayan? Sige. napoy kadlawon po to dili po ko sure kung gitripan lang may sa truck driver o ano. Kay kanang driver sa truck papasaka na may pabago gikan pa mi sa gikan pa mi sa puan kanya nagsakay kog payong-payong ato nga motor. So pagpasaka na namo ang truck kanang ganing gisugat mi or niliko pa na. Marag ambot kung gisungo grabe ako sa truck. Truck ay abi na kong tricycle truck na. Tricycle yung sakyan. Tricycle o sakyan truck ang sugat sa mua. Kanang nakaambak ko sa motor good. Dili kanang binauna kay ipakita nga injury. Dili. Binauna kay ipakita nga injury. kanang tigkargag ka ng mga yuta. Kanang dump truck. Ni sugat sa mua. Kaambak ko good. Pasig nakatulog do. Basig po. Kadlawon mo nga. Oh, kadlawon po. Asig mo ta. Ito Or papa niya. Papa siguro to, bata pa man tong sa Grab. Kato nga tuig siguro mga around ano pa man to 2014. Mote tawag nga full circle. No? Grabe. Amo na may mga ina experience. Wala. Kuan lang murag wholesome lang na aksidente ba? Kalabang kung kuan ba kanang feel nimo dili wala ba kung kanang di ba kuan na kanang hindsight na ba kung kuan na nimo nga murag di man jud may mamatay ato kung nay mahitabo ato ana murag survive man may ano mo gina na klaseng aksidente ba? Murag kanang kuan ra gud nga diskarel ra gud nga kuan nya kana sa kanayang padulngan kay murag kuan ra gud mabaw ra gud gyapon kung makuan mi dito okay ra na puno mo salo sa mo ang mamatay ato ang driver lang di may disturb kay gago man ka na ra joke lang pero wala jud ko kanang hope up kuan salamat jud kay ko nga wala ko mayunan nga kuan nga aksidente siguro tungod kay tan siguro nag-ilaming tan kay nasa yada nagikuha tanan to mga negative nga mga negative effect ba sa kuwatan nan. Nasa iya mga positive nga. nasa kuha tanan mga marag kumbaga para same experience may ba pero saya ha kay marag wholesome lang wholesome. wala koy death jud nga kuan nila na si guardian angel eh. yeah tayo Dati nagpainante po ko sa kaning kaning sa painante og truck kaning sa tawagan ni kana sa Petron good kita na mga tanker. Mga tanker sa gasolina. Nagkaning backer kay marag tawagan na marag painante marag nga na ba kana mabiyahe man sakay ka kanya among biyaya to kailangan mong good na joy sabay ang driver para kumbaga naikastorya dili malaay ba. Sa walay relibo lang ikuan lang sugo-sugo na. Relibo, sabay lang yun ka. So sabay ko ato nya kadlawon padulong mi Cagayan. Ambot asa na to gikan re. Gikan re daw sa sasa. Kaya wala na kabalubay asa na to dapat nga area basta pa Cagayan na mi ato kanang daghan nagod kay mga punuan. Wala na mo sa Bukidnon na to. Wala na yung mga post kanang basta murag wala na yung mga walay poste ato eh. Sig Manolo. Kay diretso nya tag-as kay mga punuan. Bay mga ninja nga niambak sa likod sa kanang sa taas gyud sa truck ba. Kanang mga ano ba? Kabalo na mi nga nay mga inana dira kanang muambak ba pangkwaon tong mga reserba gud naligid sa taas. Mga inana ba mangawat ba unsay mga makawat sa truck mga inana. Kabalo na mi pero kanang igor na sila mangawat, pasakitan ka na nila pero dili na sila mo to the point na patyon ka inana good. So ang katong driver na kanang marag na sabay nako nga ato nga time kay katong nakalimot ko sa pangalan mo sa Ilonggo isog kayo pag naog niya ay pag ambak ato sa mga nun lagubuman madungog man ginamo so gipangtang tanggal nila to mga karga mga reserba nga ligid sa taas ba gipanglabay na dito sa dalan so ni Hunong dito ko nakulbaan nga no Hunong sukol de siya nasay dala nga kanang marag sumpak ba atong kauban ako nailog man ang sumpak sa iya gusto gid makamatay ka mo gid papatayon ka mo gid gigawas niya nara ko sa sulod bay kay anam siya ay lagawas sa diri lang ka paggawas niya nailog ya sumpak pag nabarilan siya naigo sa sumpak dire lang inoon kanang marag giana niya kanang ano ba ang kanang
Simod sa sumpak ba. Tay na tay. Pak dere, igo siya dere. Yana niyo. Pero padayon ya pamigbiyahe ato bay. Tay. Para wala rin ito mo. Pagabot Pagabot mo yung paghawa dito, nagdagan lang mga kwan. Dagan na sila pag after pagkuan, pagkabuto. Pak, dagan na. Kuha din check kanang kuha din ko kanang marag kanang towel good na iana diri sa yang dugo-dugo man yan diri. Wala ni way kasaban. Sumukang mo na ilugan magagbusil. Akong ipalagan nganong ni hunong siya ang ginaingnan biya mi sa kuan sa kuan pa lang namudaan sa shop ginaingnan nami nga dili juga munong diretso lang sagdi lang na sila dira. Nihunong mo na siya. Ano pasika to sa imo ba? Oh, ano, first time pud na ko siya nasabay. Lahi mo jud to ang permi nga sabay. Astig ba na sila mga Ilonggo. So man, sige pagtanawan ako bago dire. Pakitaan ako nig moves. Ilugag sumpak luyoy. Napusilan ba jud pag under niya awkward gito. Oh, kanang pagkuan ako kanang marag kanang relax ko ba pero deep inside ba naratol kanang ay kanang wala na ako ginapakita saya ba wala na ako gipakita saya ba nga naratol ko ako pero akong tibok lawas kay nangurog na kaya yawa ngano man ni ngano nabot ko diri nga sitwasyon ana lang tas mo to pag-abot na mo dito sa among destinasyon nagpaano din siya kanang Pabinda. pa-cleaning gyud ba sa samad Katong kwan siguro niya to ba katong gipindahan mo sa pagtrabaho sa binda sing samad. Ningon di siguro pwede na ta mo larga? Pwede pero depende.